Kanhi piniriso nga nalambigit sa gidiling drugas ang nakalas human pauwani ug mga bala ang gisakyan ng SUV. Sa inisyal ng investigasyon, matod ni Police Major Angelo Sibunga, hipis sa Police Station 4 nga nagmaniho ang 52 anyos nga biktima siyang SUV gikan sa city proper sa Ormoc City. Apan pag-abot nini sa barangay Linaw, girakrakan kini sa mga sakay sa itom nga SUV nga nagsunod kaniya. Saysay sa mga nakasaksi nga taga barangay Linaw, Giingong nakabawas pa ang biktima hangtod nga miabot ang ginuptanay sa barangay na Unggan. Giingong gipa-U-turn pa sa biktima ang gimanihon ng SUV apan mibangga kini sa gutter. Nakagawas ang biktima sa kinanapan na atngan siya sa nagmotorsiklong suspek o gitiwasan. Natusak-tusak sa bala ang lawas sa biktima. Giingong nabilanggo na ang biktima niadtong Oktubre tuig 2018 tungod sa illegal drugs. Gisusi pa sa kapolisan ang motibo sa pagpatay. Nagkuha sa crime scene ang kabhang sa mga bala sa Armalite rifles o 45 kalibre. Hindi siguro siya na fatal, nakalabas pa siya ng sasakyan niya. Then yung nakamotor po, sinundan siya hanggang Yun yung tumapos. tumapos po sa victim po natin. Okay.